Apektado man sa El Nino phenomenon apan wa maggumos ang katahom sa mga gihay sa mga buwak nga nagpangamay nga hagkan sa mga buyog ug alibangbang. Mao kini ang makabibihag nga tanaman sa ginganlan og Little Amsterdam sa Barangay Sirao, Dakbayan sa Sugbo. Atong tan-awon ang katahom niini pinaagi ni ining report. Kini ang Little Amsterdam, ang orihinal nga hardin sa matahom nga kabulakan ning Bagulang. Nadugang sa naghatag og kaanyag ang tanaman sa mga higanting sunflower gikan sa Canada ug Australia. Tungod sa kalabong og kadako sa mga buwak daw ang mga adlaw nga hulog nga mo'y mitog pasyuta. Makita usab ang artificial giant selfie sunflower. Mas gipalapdan ang Sirao Garden 2 nga gitamnan sa nagkanayang buwak sama sa bida nini nga si Lucia Flower. Di nagsugod ang tanang sugilanon sa atraksyon sa garden. Ang murag dugo sa kapula nga scarlet flower ang perfect usab pang selfie. Na ay mga saging-saging nga nagkalaing kolor ug uban pang mga bulak ka paboritong dating place sa mga buyog. Admitido ang tagduma nga medyo apektado sila sa huaw apan napangitaan nila o pamaagi sanglit na aman usay tubig sa tubod nga ilahang magamit. Ang mga bago nga makita diri mo ng kanang windmill nga dako, then kani mismo sunflower nga March pa jud ni siya na human, then katong nasa tubangan sa lamin ang entrance itself looks like Amsterdam. So try gyud na mo among best nga mo come up gyud mi sa pangalan nga Little Amsterdam. Naapod mi source sa among kaugalingon nga tubig, din tiyaga gyud everyday bubo jud og kuan mamisbis ang mga gardeners para ma-achieve ang iyang kuan. Although dili gyud siya same sa kanang sigig ulan, pero at least ma-maintain. Gawa sa kabuhakan ana usab ang mga istruktura nga gi-pattern dito sa Holland. Mga windmill nga gihimo usab nga souvenir shop diin naka-display ang mga handumanan. Dili litrato to ha, kundi posing lang to diri sa selfie frame diri sa Sirao Garden Little Amsterdam. Usan is mga bag-ong attraction nila sa mga mahilig mag-selfie. Considering nga nindot kayo ang talan-aon background diri sa Loyo makita ang katahom sa kinaiyahan. Ibahaom nila ang tanan sa uso. Din usan ini ang simbolo sa selfie, din dunay murag mga kamera samtang nagpahulagway ka. Selfie corner gyapon, sir. Para na ay mga choices ang mga tao kung asa sila gusto, and they don't need to fall in line para maka-picture dihang area. So kung naitaw dito, pwede silang balin sa pikas. Gipaniguro nila nga all seasons ang katahom sa talan-aon sa ilahang tanaman. Uban ni Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitang Bista.